Sabot siya eh. Isa ka, uy. Ay, what happened to you? Parang nasalaga rin sa among teritoryo. Ay, na ako di pangita. Si Dunipig. Dunipig? Akong darling. Ako man naigsoon. Mas Dunipig. Oh, kadalo na ako dito sa mga tumigsutok sa amulan. Kamula na, magagadsuti ka bar. Si Dunipig, si Kuan man na, Rini man na. Ay, si Rini di ay. Ang akong ipangita si Rini. Alias na si Rini. Ay, simba ko kalayo. Ginoo. Dunipig. Duni pangalinan, lugar. Duni pangilinan. Si Dunipig. Wala, Rini man na mo igsoon. Rini ka na siya, Rini. Siya, si Rini. Rini ka na. Nangalias na siya. Katong hininga ko sa akong darling si Dunipig. Sa mga Dunipig nga. Duni pangilinan, lugar. Ano? Grabe, lugar ka na siya ka. Duni pangilinan, lugar. Rini man na siya. Rini man ko na siya mong igsoon. Rini. Katong hininga ko. Amo na siya si Dunipig. Huwag po, lagi ka, dunia, lagi ka, kanang okay naman sa mga imong, doon na mo igsoon karon, bahala pag, mamalahan to mo igsoon karon, imo, ahani mo, taralo na mo igsoon, ang taralo ni mo, tagay lang may pang-snack, basag isa lang kalibo diya. Oo, kay ako sa gipangita kay mahal ako si Dunipig. Ikaw, lagi ka ng, isa kalibo lang, kung pang-snack na mo, kayo, okay. Pang-snack diya kay malaki ang bilawak siguro. Pang-snack naman di ay. Chika ba sig chika. Aron dili mamalanan yung tutulan. Sige na. Unya, isa kalibo ra? Ayaw, problema. Tagsa kalibo. Aga! Oh, tagsa kalibo. Aron pag-isna ka. Aron dili malaan yung tulan, ha? Oo, pwede na malaan. Unya, ang yung igsoon ihatag niyo sa ako. Yes! Ipadala na mo. Ito na to sa inyo. Asa, di ba mo ihatag? Di ba mo nasa niya? Sige. Sige. Ato, manang. Hindi na ko ihatag. Wala man ako nakita. Dala, marok kay siya ba? Hindi na ko atag. Nah. Hindi na ako atag sa kalibo. Rene! Mamalaki na yung tutulan karon. Rene! Ano? Rene boy! Rene boy, nakaibisita Rene boy! Uy, bisita ka dong! Sama na. Ay, bisita ni mo dong! Oy, darling! Kung na darling. Uy, darling, dilipin. Liko na. Bili na. Darling. Oh, sana darling. Dalong di ka kaamulan kay mga laki. Gapoy. Lain ang lawas, darling. Kay ganahan Gapoy, kay dito. gapoy. Lain ang lawas. Mahal na lagi si Rene. Mga tutak. Dalo na ko siya ha. Yes! Dala, isa kalibo rin. Hindi na magbalay. Dala, isa kalibo na. Yes! Nakwarta kita sus. Bisag si Rene ba, bisag hiwi dagoy bitaw nga nang kung kay mura dagoy sa til mo. Kwarta gyapon ta. So swerte na lang gyapon ta niya. Mura to siya kanding bagulingan. Mura kan kading binanitan to siya. Mura to gikaldirita ba baalat. Mirahan to siya tong kuan. Matrona. Oo, nagkonta. Mga kuan na kita. Sus na pa ta ba ato sundan sa kamulan. Eh para malibrita ba? Naku, bahala Mali- ka kasi kay Ato ba kaamulan? Ato nga, apoy kay darling. Sige lang, bahala ka. Mga ko, hindi na kaamulan kay mga ako pa pang-disco ta. Mag-disco. Dili sa ko darling. Kay darling. Ayaw na. Dilan. Sulod na lang. Sulod na lang. Sulod, mana. Mga tulo lang ta. Sige. Kay mga tulo din ta.